Inani di ay ang skin allergy. So na siya medyo tubig-tubig ug borot sa skin sa inyong baby. Hi guys, welcome back to my channel. So karon day guys is padulong mi didto sa clinic sa espesyalista sa skin diri sa Iligan City. So ang skin allergy ni Bibi Ivan guys is inana pa siya pilmero, so gamay pa siya. Then after week, after month, so inana na siya kadako. So daghan na kay nagtubo-tubo siya ang panit nga katul, so dili na kay siya katulog, magsige na siya cry. So before day ko ni agto clinic guys is nitawag pa ko daan, dayon gipangutana pa ko nga ngano na kayo kog skin allergy daw ang akong baby. So ni anak ko nga naidaghang nanurok siyang panit, naidaghang nitubo siyang panit nga katul nga medyo nagtubig-tubig. So ni ana ang doktor nga kailangan daw nga idalon ako si Bibi Ivan sa clinic kay para ma-check niya ug matan-aw niya og skin allergy ba jud. Then ang iya din clinic diri sa Iligan City guys, kung taga Iligan City mo, dali ra ninyo siya madumduman kay natung-an ni siya sa Quadro 8 og sa Landbank. So mao na yang clinic, naabot na ta, so dali ra kay naabot no kay duol ra man ni siya. So inana ang clinic po paitaan na ninyo nga clinic. So akong bana guys is ako ni siyang panaugon, so akong papangutan undaan o pwede na ba mimisulod kay dili ka basta-basta musulod karon. So kailangan pa ka mag face shield before ka musulod kay kasagsagan karon sa COVID. So kailangan jud ka nga careful jud ka. So isa-isa mo musulod diya siyang clinic, di pwede nga napay pasyente dito nga musulod na ka, so tawgon ra ka. So akong itry kung maka-vlog ko kay para makabalupon mo o siyang giingon o siyang mga advice o sa nga tambal ngayang ihatag para sa mga bata, so para sa skin allergy sa bata. So karon guys is namis diri sa sulod. So actually diri sa iyang clinic sobra ka limpyo kay lagi pandemic man, so kailangan siguro nga limpyo kaayo. Dayon mauna ni guys musulod na mi dito ni doktor, so atong paminawon ang iyang isulti karon. Mauna ning pinaka-importante nga part nga atong paminawon. Nantiil do. Tunggu, ano ko? Dugay na ni. 1 month na dok, mawala siya din mo balik. Nakakaon sa gumot. Manok. Dili ka 6 months na age group, diri na sa nawong, diri anak. Pag older, diri sa likod sa kaning tiil, anak. So this is atopic, it looks like atopic dermatitis. So ibig sabihin ba, skin asthma na siya sa niya. So, ang atong goal, ang iyang kuan is, ang iyang skin build is na inherently dali mag-dry ba. So, namagit may gitag skin barrier function, meaning kanang atong skin, na siya barrier function, kung normal galing, maski pag naidaghang pollen, abo, mga nanadili siya dali ma-irritate. Sa iya, medyo inherently, dili inana kanindot ang iyang barrier function. Kaliwat-kaliwat ni siya ha, so, ibig sabihin na yung atopic spectrum, so kanang kaliwat o bubakon, dali mag-achieve allergy. Oo, ni siya, dok. So muna yung mga kanang associated nga manifestation. So anyways, No. ang atong goal yung balik-balik ng good. Magbalik-balik. Gusto siya i-treat ha kay magbalik-balik siya, then usahay, inhanyo ka early, usahay madala niya hangtod inigdako. So, ang atong buhaton sa karon ako nang i-treat with steroids. Usually, mo gina ang buhaton. And then, mag-maintenance phase ta, ha? Pero in the meantime, mindot jud pud na sabon og lotion. Ang yan ang nakoy paggamit sa inyo, ha? Kumuangay siya, muna lang din i-maintain niya. Pwede ka kilo, si baby. Hello, Last ninyo. last minute. Ay, wala, may pidya ka. First na mo ron, dok. Sa barangay lang may nagpakuan niya, unsa na immunize. Unsa imong last niyang 6.2. Kuan pa man siya ato. lugay nito? Mga 5 Hello? months. Hello? Yes, ma'am. Oo. Asa na mga pasyente? Syrup or ka ng drops? Sa imong alert kid. Kaya ipadayon na ako na. I-change lang ako ang dosing. Kung ano yung pagdagko man to. Pagdagko na 5 mg per 5 ml. Oo, ano? 2 ml ha. Yata Oo, niya sakto ha. kanto. 1 ml itong kainom lang niya.
Sige, atong in-high dose kay kabalo naman siya mamukot good. Kabalo na to. Ay, kaya natin mutkot. So ang atong goal ani is mag-maintain ka nga dili na magbalik-balik ka pero sa karon i-treat sa nako. Mubalik mo na ko after a week ha kay once anak i-mag-maintenance phase ta nako ipapahid nga ipahid ninyo maski wala na para dugay ang recurrence. Mo mo gud na mo kun ani recurrence pa na magbalik-balik bitaw. Dahil tanawon ni mo unsa yang trigger so ang food ni mo kasi kung usually pakaon sa iya ha? Sirilok raman ni Dok, oy. Tanhawa ha og food related ba kasi ikaw mo gud ang makaibalo ana paitan kung nakaipakaon isa ra sa paitan squash paitan may mo squash na sa ipakaon o ano para makabalo ka ba kung ga-trigger ba sa iyang squash ayaw sagula kaya ron di ka maghibog dayon bawal ang manigarilyo bawal mga bigot ano bitaw unsa pa ayang mga salina dapat soft na salina ha Di siya Ay, pwede naku, daw ni makakit. Dok, no? As much as possible wala na yung mga scent Okay, ha? mag-atching siya. Even ang gabantay di pwede ka perfume Lapatay. oo unsa pa kuan Alcohol. kaning ui ang alcohol kuan kay nasa iya ha mild ra gyud itong sabon ani niya dili galing mo Pwede perla, Dok, nga. sa isabon Oh, saya sanina. oo ang sanina perla okay ra ayuhan lang gyud og kuan sa waswas actually not necessarily make sure na wala yung residual sa Then ang sabon ani niya karon do pangligo is dab. di na ako ipagamit Sige. so ang cetirizine niya kung 5 mg per 5 ml 2 ml ang ihatag ha dayon Yan, ka. ang atong goal is in baga na maguna. Baga, jud siya, Dok. Sa kuskus na niya no. Sa ibang id na niya no. Kanang every day bitaw, Dok, magkadaghan siya. Ibang id na niya si ha. So kanilang sa unya ra ko maghatag og kanang for maintenance niya. Dayon i-boost lang yung immune system dapat naka-zinc. Anything na like zinc. Silin. Silin plus. Nagsilin siya. Ha? Sige. Silin plus Dok no? So, isitirisin siya ha, 2 ml ang gamitan. 2 ml, ha? 5 mg per 5 ml, 2 ml ang gamita. Twice a day. Twice a day. Ang iyang sabon, Emol Clean Cleanser, di ni mo bula. So, muna ni sabon whole body. Danlog siya ani ha, which is mo atong gusto. Dayon, gumanya ng sabon, banlaw, danlog, okay na ipat dry na dayon. Then samtang umog-umog pa, losyoni og ayo ba ni cream kana. Dili din siya pwede atong Johnson sa lotion, Dok. Ayaw na lang sa kanilang sang ano. Ibalik na to na ako once nga mo arang-arang ta ha. Dayon kani ang tambal betamethasone valerate cream diha sa kana iyang gikot-kot og Kani ayo. ang pahiran ani. Ha, twice a day. For 1 week and then I'll see you after a week kay mag-maintenance. Sa munindot na siya kaya lang magbalik-balik manggod. So bawal pud ang pet, ha, abog. Dapat bawal ang abog. So pwede na kay kortina imo pirmi ilisan. Bawal ang mga stuffed toys kay magkuan mo ng abog. Perting dulang. Ana ha mo na yung mga kuan. Dayon mo lagi ang gabantay niya ing na ayaw ng mga hait ng mga cloth kana rag yung Mga cotton. kanas, Ha? Dayon kana lagi kuan ayaw pag perfume kanang gabantay niya ha. Okay. O bawal manigarilyo ang kuan sa balay kay maka-trigger pud na. Ang uban kay patient na diri sa nawong. Naa siya, Dok. Oro, Dok, ay. Kahiri pud tong hait yang nawong. Ha? O ba na inudnud manggod nila sa So, Ano? inudnud jud. Si mo, atopig nila, it looks like atopic dermatitis. So, ang atong goal ani is i-lessen ang recurrence kay magbalik-balik man ni siya po. Ha? Sige. Yeah, sige, thank you, Dok. Ano na dira na rami. Hello, baby. Ay ba? Nayoyoy. Uy, buyag. Nayoyoy ka? Ngayon po guys, nasa loob pa kami kasi magbibili pa kami ng gamot ni Bibi Ivan. Ayan po si Bibi. Bibi Ivan! Ayun! Bibi Ivan! Ayun. Nauman nami guys, nakagawas nami sa klinik ni doktor. So medyo nadugay jud kay iyang gi-explain tanan ug iyang gipasabot tanan kung unsay buhaton, kung unsay ipakaon, kung
unsan paggamit ang tambal. So inani ang clinic guys, so naay mga plant effect, so di ba nindot. So diri is giresitaan namin niya, so iyang mga resita guys is diri ra po ninyo mapalit sa iyang clinic. So maunang mga tambal nga iyang gihatag namo. So, grabe si doctor guys, nindot kay siya mo explain, makasabot ka, so maayo kay siya mo deliver pag istorya. So inana din skin allergy, so grabe lo iki si baby Ivan, kay baby pa kay siya para magka skin allergy. So karon guys is padulong nami pauli sa amoa. So marag thankful nako, marag na okay nako gamay nga di na kay kumabalaka kay na may tambal gatag si doktor. Kana ding tambal nga iyang gihatag guys is kuana siya guys, ato observara na siya og okay ba jud siya ni baby. Pero kani manggod siya nga vlog guys is late na ni siya, so na-apply na ko ni baby pero wala na ko napakita ang before and after nga skin allergy niya. So grabe ka nice ang mga gresita nga tambal ni doctor guys, kay ni effect din siya within 4 days. So nakita na nako nga ni brown na, nalaya na, ni uga na ang katong mga burot-burot nga katul-katul siyang tiil. So grabe, nindot kay ni nga cream guys. Kung magka skin allergy yung baby or magka-skin allergy mo, pwede mo nito magpa-check up kay para marsitaan mo niya og tambal. So mo din ang mga tambal nga iyang gipanghatag sa mua og iyang giresita para kay baby Ivan.